Kini mo ay mga litrato nga kuha sa bililhong mga higayon nga kita nagkaubanay. Kini ang mga panahon nga ang katawa mipuno sa hangin. Ang mga saysay sa kinabuhi ug kaagi napasa. Ug ang gugma maong nagbugkos kanatong tanan. Sa atong pagtapok karong adlaw, dapiton ko kamo sa paghunong sa makadiyot ug muatras ta sa panahon aron atong masayran kung sa unsang paagi nagsugod ang atong pamilya. Sa dapit sa luksoan Placer Masbate, sa adlaw sa Abril 7, 1939, natawo ang ikaapat nga anak ni Elisa o Leopoldo Versales o ginganlan siyang Perfecto, nga gianggaan o Piktoy. Siya nang dako kauban ng iyang 8 ka mga igsoong babae o lalaki. Sa laing bahin, sa tuig 1940, adlaw sa Setyembre 25, sa laing munisipyo sa Katayngan, Barangay Cagbatang, natawo ang ikaduhang anak ni Florencia o Teodolfo et Cabanes o ginganlan siyang Sofriana o mas naila sa angga nga Luping. Siya malipayong nagdako, kuyog ang tulo pa niya kaigsuon. Si Piktoy ug Luping nagdako sa tagsa-tagsa nilang yano nga kinabuhi. Hangtod nga ang ilang kapalaran nagsukod. Usa ka ordinaryo nga adlaw sa dihang teenager na sila, si Luping nikuyog sa iyang inahan nga mibisita sa balay sa iyang uyuan nga si Macario et Cabanes nga nagpuyo sa luksoan Placer. Ug ang maong balay na himutang tupad mismo sa balay nila Piktoy. Si Luping nga usa ka dalaga atong tungura, gipaila-ila kang Piktoy nga usapod ka ulitaw. Mauto ang unang higayon nga sila gipaila-ila. Usa ka butang ang siguradong mikutaw sa kasing-kasing ni Piktoy atong tungura. Nahibaw-an niyang siya na. She's the one. Sa dihang ang halos usa ka semana nga pagbisita nila Luping og sa iyang inahan natapos og sila mipauli, dakong pagkasurpresa niya sa pagkakita nga si Piktoy unang nakaabot sa ilaha. Matinguhaon, maisugon ug determinado nga siya madani. Agig pa impress, nakighagit siya sa duha ka tawo sa duwang volleyball kontra niya ug siya midaog. Kato nakapakugang ug siguradong nakapadani ni Luping. Kato ang gutlo sa sinugdanan sa ilang love story. Nagsugod ang pagpangulitaw ug pagka 1959, si Luping ug si Piktoy gikasal. Ang ilang kalipay sa wala madugay nasulayan sa dihang ang ilang unang anak wala mabuhi. Nigawas nga wala nay gininhawa human sa tulo ka adlaw nga pagbati. Makapag-uol kadto nga panahon, apan ang ilang gugma o kalig-on ni patigbabaw nila. Unya, miabot ang bag-ong kinabuhi o bag-ong paglaom. Sa Pebrero 20, 1961, natawo ang anak nilang lalaki nga ginganlan og Noel. Sa Agosto 16, 1963, natawo ang anak nga babae nga gitawag og LV. Sa Pebrero 14, 1966,
sa anak nga lalaki nga si Joel. Sa Hulyo 20, 1967, sa usa ka babae nga si Margie ug nasundan og usa pa ka babae nga ginganlan og Jelly nga natawo sa Hulyo 9, 1969. Sa tuig Oktubre 15, 1975, usa ka anak lalaki ang ginganlan og Ruel. Ug sa Marso 13, 1981, natawo ang kinamanghurang anak nga ginganlan og Ben. Uban sa 7 nila ka mga anak, ang ilang panimalay na puno sa gugma, katawa ug mga tambag sa simpleng pagkinabuhi. Si Piktoy usa ka tinahod nga kapitan sa lugar sa luksuan sa taas nga panahon. Nagtrabaho sad siya ingong mag-uuma og nagbaligyag mga hayop aron matagan-an ang iyang nagtubo nga pamilya. Si Luping, ang iyang maunong asawa, nagpainungod sa iyang kinabuhi sa pagpadako sa ilang mga anak ug pagsuporta kaniya. Wala sila'y daghang material nga mga butang, apan naa nila ang tanan nga hinungdanon. Pagtuo, paglahutay, ug lawom dili matarong nga gugma sa usag-usa ug sa pamilya nga ilang gitukod. Ang kinabuhi kanunay nga nagdalag pagsulay, apan sila magkauban nga nakigbisog sa matag unos nga ilang giatubang. Sa Oktubre 12, 1992, nipahulay si Piktoy. Ug pagka Mayo 7, 2006, si Luping na namilit. Ang duha ka adlaw na puno sa hilabihan nga kasubo, apan duyog sa pagbati ang pasalamat sa kinabuhi nga ilang giambit ug sa gugma nga ilang gihatag. Ang panahon anam-anam nga miirog ug ang ilang mga anak nakakaplag og gugma ug nagsugod sa ilang kaugalingon nga mga pamilya. Gikan sa ilang panaghiusa, usa ka pamilya nga adunay 68 ka miyembro ang milambo, usa ka buhing kabilin. Ang matag usa ka nato nagdala og piraso sa ilang panumduman, sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga gawi, ug sa atong mga ngalan. Ang ilang istorya dili lang mahitungod sa duha ka tawo nga naghigugmaay. Kini ang pundasyon natong tanan. Busa karong adlaw, samtang nagtigom kita alang niining family reunion, dili lang nato gisaulog ang karon. Gipasidungga nato ang nangagi, ang mga gamot, ang sinugdanan. Kay kun wala sila, walay usa ka nato nga ania dinhi. Magpadayon kita sa pagtubo, paghigugma ug pagpabiling nahiusa, sama sa ilang gipangandoy nato.
Happy Reunion, Happy Corrales. Masaya ako na nabigyan tayo ulit ng pagkakataon na magkaroon ulit ng family reunion sa Versailles side. Hindi man kami makapunta ng pamilya ko sa celebration na ito. Hangad ko masaya ang bawat isa at i-bless ni God ang bawat isa. Again, family reunion.